mga nagplanong mag-decorate pa sa ilang panimay ning holiday season, nangita ba mo og mas baratong Christmas decors? Kaya niya kami sugyot alang kaninyo. Ato kining sayran, pinaagi ni ining report. Holiday season na, maong waog tuo ang kumprahanay karon og mga Christmas decors. Sama na lang sa usa ka bazaar nga nahimutang sa Sergio Osmeña Jr. Boulevard sa Dakbayan sa Sugbo, nga ubay-ubay gayud ang mga namalit. Apan kaigo ba sa imong budget ang gikinahanglan nimong dekorasyon? Sa 700 pesos nga budget, gisuwaya namo og pangumpra og mga Christmas decors. Una namong napalit kining Christmas tree nga tag 255 pesos. Christmas lights tag 255 pesos usab. May duha ka plastic box sa Christmas balls nga tag 50 pesos kada box. Ang ubang Christmas decorations nga tag 30 pesos na ang tanan. Ug syempre ang bituon ibabaw sa Christmas tree nga tag 24 pesos. Sa 664 pesos, mao na kini ang among nahimo. Sa mga nangita og Christmas tree nga adunay mga dayan-dayan, mamahimo ra usab nga makapalit niini sa mas barato nga presyo. Adunay tag 220 pesos, 270 pesos ug tag 399 pesos pataas. Gawa sa mga Christmas trees, nagkalain-laing Christmas decors usab nga swak ra pud sa budget ang gibaligya. Ubay-ubay na jud hangtod karon. Gamay na lang gani among mga stocks, ubang mga stocks wala na jud may color, wala na sad ana. Tanan mga balls na mga kuan mas halin karon blue o green. Uban ni Lian Sinkulan o Renante Quiñones, Cecil Kibord Castro, Balitang Bisdak.